month, nakadawat sila og mga regalo, na mga exchange gift, mga higala, dunay Christmas party, mga higala. So karong buwan na mga higala, buwan karon sa paghinatagay sa regalo mga higala. So ang uban nakadawat og wall clock, ang uban nakadawat og relo, ang uban nakadawat og rice cooker, ang uban nakadawat og TV na regalo, ang uban refrigerator mga higala. So daghan kayo mga regalo karon na imong madawat sa buwan sa Disyembre mga higala. Usa na gid niya na ang ato ang 13 month o ang kanang bonus mga higala sa kumpanya kung diin ikaw nagtrabaho mga higala. Apan unsa man ang pinakamaayong regalo nga madawat sa tao mga higala? Ang pinakamaayong regalo nga madawat sa tao mga higala, mao kana ang kinabuhing walay katapusan diya ni Kristo Jesus mga higala. So ang kinabuhing walay katapusan mga higala, maangkon lamang nimo kana kung ikaw motuog mosalig sa atong Ginoong Dios na si Kristo Jesus. Ngano man mga higala, unsa may gibuhat diay sa atong Ginoong Dios mga higala. Kung atong mahinumduman 2,000 years ago, ang atong Ginoong Dios na si Kristo Jesus mga higala, dito sa cross sa Kalbaryo nagsakripisyo alang sa pagbayad sa atong mga sala, aron sa pagbugas sa atong mga sala, o aron sa pagtubo sa atong mga sala mga higala. Ang buhat ni Kristo Jesus adto sa cross sa Kalbaryo mga higala, mao katay buhat ni Kristo Jesus na ang tao luwason mga higala. Mao kato ang buhat ni Kristo Jesus na iyang irigalo sa tanang tao mga higala. No iyang gibiyaan ang trono sa langit mga higala. Kung miani siya sa kalibutan aron magsakripisyo ngadto sa cross sa Kalbaryo. Ano man mga higala, tungod kay ang tao mga higala makasasala man. No, the Bible says in Romans 3:10, no one is a righteous, no not one. Walay tao nga matarong, wala bisan usa. So nganong nagsulti man ang Biblia mga higala, na walay tao nga matarong, wala bisan usa, tungod kay ang tao man mga higala makasala sa bisan unsang paagi. Pwede siya makasala sa iyang debate, pwede siya makasala sa iyang pangunahuna, pwede siya makasala sa iyang pagtanaw, pwede siya makasala sa iyang pagsulti, pwede siya makasala sa iyang pagbuhat. So sa bisan unsa ka paagi mga higala, ang tao makasala gayon. That's why the Bible says in Romans 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Kaya ang tanan nakasala o nahikamsan sa himaya sa Diyos. Kung ang bayad sa sala mga higala, mao ang kamatayon. Kamatayon kasi siyang adto sa linaw nga kalayo, nga mao interno mga higala. No, nag-ingon diha sa Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. No, kamatayon kini siya ngadto sa linaw nga kalayo, nga mao interno mga higala. O ang interno mga higala, usa ka lugar na puno sa kasakit. Ang interno mga higala, usa ka lugar na puno sa pagbangutan. Hell is eternal damnation mga higala. Ang interno mao walay katapusan na sentensya sa kasakit. Suluoy kayo ang tao maslamato sa interno. Ano man, pag-anto siya sa walay katapusan na sentensya sa kasakit. No, dili lang mo sa katuig, dili lang